atong sudan na atong mga eksperto kusinero pag di mo binignit. Ang piso ka lang! Hinay boss. Hinay, boss. Hinay boss. Ang di ang galing! Galing! Kuha pa rin! Puni pa yun! O sulugoan pa galing! Daghan na! Ay, sorry boss. Ano ka na yung galing mga buddy? Kaya tayo masok na yung labaron. Gigil lang ang boss. Gigil na siya. Huwag pagin maling ang gasolina! Hey! Boss! Ayaw, pagingana boss. Ayaw kos ka! Ay, Hinaya lang. Ay, nandito ko muna. Isa na mga idol kayo ni sinaabog kayo! Ano nari na ang kaldero! Ambing tubig! Boss. Unya, sama ni. Abi. Abi. Boss, ayaw boss. Ikapuhin ka na kami. Sige. Oto ni boss. Kunin 5 galon, 5. 5 galon. Kita kan ba puro buyak. Masilingan pa mga ano kina masilingan. Ah, kita tagon. Papiding mali, papiding. Di ka nilini. Di ka na mayor. Ang mayor tayo di nilini. Tubig yapon, kuha mo. Ini pa tubig. Punin tubig! Sa balihan dong. Bro. Luto ba? Nalagluto ko to. Iya. Okay na, dagan ang tubig! Nagbobo ang tubig, ang benta ko! Ayaw pa natuyok! May kuta! Kangat ako na kuha na ko na tagat ron. Kamu kay abot sa mga. At ang watog pila ka minuto! Ang sagol na England, ang sagol kan? Eh, kanano ni. Ito kain hangin, di atong silip pa ng hangin! Nag-aibig isa po sa hangin! Agay! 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 Toy, nasa ko toy. Patay na. Ate ni intay. Ini tagayo atong tanaw nung dibukal na ba rin! Murag mga yabag ani! Bugna pa si Mochitoy. Bugna pa. Bugnaw kayo. Ato sa pabutog pila ka minuto! Oh! Ugba pa na, ugba. Wa kay tubig. Ay magsaba. Murag ato na po tanaw nung dibukal na ba yun eh! Ako na lang boss. Tanawa! Oh, naglayan ng color! Lain na sa lugar ko. Asang luwag! Luwag. Tay luwag, nuwa na kau zero. Luwag. Sura. Ato kayon. Hapit na ni Puwa! Hapit na ni Puwa ang naong sa nakukay! Ato tilawan. Don. Ilaw pa nun. Ilaw ba? Ato tagdukan. Hangina po doy. Suruh bilisan to pre luto. Dalir ko. Papel. Ano mo tayo maganda sa kuno? Tagon? Mana. Di mga bali ka mo sa barat rin, malibang pa ko! Tradition mana, tradition. Kamu na sa rin! Ulipang pa ka, boss. Tradition ba, tradition. Hindi siya nila no. Ano naman sa bosing? Boss. Oh, Hey, mani. Masay mo pulay dire kay... Ako sa, kalibang! Tarawag! Kuha na ba? kenapa? Tarawag! Ayun! Ayun! Kau na niya? Oh, sorry. Init mong kaya na. Ang luwag. Luwag po. Luwag! Kasi kayo ito nila kamong puso ron. Natural na. Bernizan to mo siguro. Bilisan to, guna kay pa nakisog na. Isog yun na. Isog ni, tukontra sa tong usa. Masamaran di maulian? Puro mo bulatang buyong ana eh. Bro manog. Ano sa? Bilisan to mo, dugay luto. Wah, luto na. Sira kay para mo init! Grabe ka isog ba yung ating puso eh. Lumipik ka. Okay, bye-bye! Sikat. Bungi ang tato siya. Oy, mangunay mo pusing! Yate! Sorry boss.
Ada pagkain sa unggoy. Dali. Saging. Kanaya mo si nagbubuhat na. Agay kay Edek. Nagtanga mo na yung mata na. Ano sa mo na eh? Arte ba na ang busay? Napay na bilin. Sayang na yun. Isa. Kana mga accessories sa ing rena. Arte ko na eh. Tago na boss. May kailan boss? Ande. Mamaya gamit. Ano siya? Tayo sikat ning. Na may color lang. Mamuli siya. Mga grapes na. Grip sa gagbay ba? Di ka ni kon, made in China siguro. Ano mga klase-klase colorist siya? Kung na diha dayon? Ya pa yelo. Yelo, kita orange man na. Awri siya ni. Ano daw blue ni? Bro, gagawa tudloy sa imong mama oy. Okay mama? Oo. Mo. Di ba ina nang kuha be? Buta ikaw, buta siya magiging ko dia. Oo, ode no. Ay, atay. Gamitin yung mga kartesyan. Pagkarin mo nga. Juling! Buha magtubig diyan ni. Tubig! Kuwang tubig! Minimal. Sige na, kaya na may tulog. Tira-tira yun! Ay, okay! Oh, human. Okay. Okay ka tingin dyan! Luwag. Masukar. Asukar! Uy, siya ang ito na kuha. Dili. Ini lang. Kaya mapurit. Burit na bilang ba na? Kumayo mo ko, no? Susulatan na may. Para wala ikon. Tibukon ba? Ito, sulay mo na, mare! Burit na ba? Grabe. Lami eh. Nak, lami ba na? Usa mo na. Aw, nandang inignit na. Ito binanggal. Tigapil naman sila pinon. Bos. Ang bos. Kilaway daw, bos. Kilaway daw. Lami ko. Okay, lami. Isa ay murag siya. Sweet. Kilaway daw. Ah, bro, bukan dik. Ugay-ugaya! Kana bos. Okay. Lamian na marag wala. Ano? O di ana mga tubisyeta sa mayor, abot ta sakto na ini. Mayor na. Asa itong mga kwan? Pangarihan na itong mga special time. Ano bos ang hipan bos? Bos, ako hipan. Uy, pe! Grabe mong kwan! May gina-recruit. Ngawas bos, okay to bos. Pasal. Lawan. Kaya na ato kamahalan. Ang abuta si Ayus ko si Masamichan. Iring sol ka rin, pakpak mo na mo, pakpak mo. Ito na ko ano? Ay, susulang ko. Susulang special time. Mira. Takbe! Kuan. Digay po mayor mari eh. Asa to Miro nga gadobe yung sponsor. Report ba tag bayo ra makaluto tag binignet kay maro ba ni paborito mayor? O may kay sunan, daan ang among mayor. Lulubi. Ay lulubi. Paypaye ko kay init ko. Ay, sorry. Sakit ba to? Tokpe ka ng dalawan! Ha, tilawan ni hurot naman. Ko ba tilawan na hurot na? Ubas mo kayo. Ubas ra. No! Ubas, sumunta kong bantay ko ganiya. Sabay kong gibaya amang good. Pilit na mga ani. Luto naman yun na. Aras pusing day.
maong kaya. Tay. Jarang master ako sa Nero. No, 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 no. Sama na Mainit ako. Ngay ko Mayor. O yan na, ato sa Tilawan. Ngay ko Mayor. Grabe pa naman sila sa speed. Kutsara. Kutsara. Ngay ko Mayor. Boss. Oh, atong tagaan ron. Sama na ato sa Tilawan, naluto mo na Dilawin dukot. Sa gilaw dukot na. Grabe ka niyo pero tilang busing eh. Maya ka, may ilang galon pa. Oh, kaya luto na. Ato na ngon. Ato tagaan, Mayor. Mayor kay. Siya na ba sponsor ana? Albi nimo. Kamayukan. Ako mo kunin sa Kamu na mga body-body o may gamit. Mahal pa kaya sang kon. Oh, Okay ra lobe, kinawat pa lobe. Ikaw kan lagi kulitan. Galit na sila ngay mga gigil na. Ang mga kon, asa mo mga special child? Walain na ba? Di ko di mo ro siguro sa balay. Ano mo inahan, boss? Ha? Inahan. oh, ato tong tagaan ron. Mo may ison. Tara, lamay na kayo na. Ato tong Tagaan tagaan. ay ara makatilaw. Mo ra kami or? Oh, yun na. Ay, kita mo nagpalit ano? Salamat kayo, boss. Sige, nahuman na. Human na tagluto. Okay, pwede na mga hon. Ay, mga una. Sige, sige. Mga una. Sige, nagpagsunalan. Balising ko na. Ayaw, kailan. Ano? Tilaw ko. Karakas burtaklay! Dalawi, boss. Init yan, init. Ginaw, ginaw. Ang akong amigo na James Ray. Natilaw ako. Andok ko na, Bert. Boss na, Bert. Sige, pangaon na, Bert. Pangaon. Uy, nga naapil Kailangan ko! na yung piloto sa... Hoy! Uy, tao sila? Naro, birisi. Okay na mo. Basketball na. Okay lang nga, boss. Oh, dah, dah. Kau muda. Kau bagi mayo. Musik kayu tian. Lagi ka na, boss. Asa ni kamu nila? Ito nga lang sa komisyon. Oh, dah dong. Takda ninyo, takda. Okay. Ano yan? Dagan may bisita na. Kumakain ka pala ng Mayor. bahog-bahog. Ate ba na, Mayor? Okay guys, landang for sale. Hi, Yeah, for guys. sale for free. Mga untag landang guys. Birisan tong ngurong guys. Ako kay Kuan. Himon lunggong. Dara. Here you go. Nganta. Binisan to ron. By the way, shout out ko kang Dimitri Morales from Kananga Leyte. Isagwa siya nga rin pero nasa sundughan. Shout out sa kay Angel Moco sa Manila. Shout out dego sa akong mga amigo din sa Kapuukan, Radan Boys. Ramadan. Shout out ko din na sa Pintuyan. Kumusta na mo din ha mga kamulmul. Oh, muna ang Uncle JM. Yeah. Video pa rin sa kuwan. So, mga unta ninyo kay gutom na kayo. Kaunting. So guys, ati ba ni? Kung gusto gusto mo kaon, alam mo sa San Isidro. Kay kaon ang tasad mo. Kaon mo dia, lami pa ni sa kuha. Patay. Lami kawatan. Nagpalingkod-lingkod pas lingkuran na to. Teh, kinsa daw mo? Ato dulon. Kedakuan ang tao. Ako puglaw sa nay hadlo puta na. Puno po yan ba nung ladok ay puno nan? Kagahi ba na? Hurot nga itong miling nita ni. Wag kita may mga dako paglawas. Hindi ko masukol po na. Bahala ko matay ni.
Padahal kaliro sa inyo to ay padahal kaliro. Dada na tanan. Ang mga special child.